Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaang kaninyo. Manaasag kaninyo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, ug mga adlaw atong salaugon ang solemnity, ang solemnidad ni San Jose Bana ni Santa Maria. Kung karong gabi na atong gisaulog ang bihiliya sa iyang kapistahan. Uban sa mga katuyuan sa atong Santo Papa o sa atong Arsobispo, pinaagi sa pangaliya ni San Jose Bana ni Maria nga Berhen, ato usab iapilis ang atong mga pag-ampo, atong ihalad ang atong mga tagsa-tagsa kapangamuyo ngadto sa Dios. Ang ato ang mga yangungo sa kinabuhi, alang usab sa kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na dito sa Middle East. Ug alang usab niadtong mga kalag sa purgatorio, ug alang niadtong mga tao nga ato ang gipasaligan, nga ato ang iampo. Mga igsuon, aron usab nga maandam kita ni ining atong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Isugi ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilot ko sayod ka man na kinialaot misalig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na o inuuwag ang akong kasalanan ug ang kaluwasan nga akong ipaabot, ipakanaog mo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios digto sa langit. O kadai sa iyang mga tao, di isayot ka. Ginoong Diyos lang itong hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatag sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, Iya sa himaya sa Diyos nga Ama. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, gitugyan mo ang sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao, ngadto sa buutan nga pagbantay ni San Jose, upos sa iyang panabang, itugot nga ang imong simbahan magamping niini kanunay, ug magdala nini ngadto sa kahingpitan, diha sa iyang taha sa pagpangluwas. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Niadtong gabhiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimog balay nga akong kapuy-an? Og inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug lig-unon ko ang iyang gingharian. Siya ang magtukod og usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang gingharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kastiguhon ko siya, ingon sa buhaton sa usa ka amahan, ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay, ug gingharian, hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Diyos. Anak ni David, mabuhi, hangtod sa kahangturan. Ni David, mabuhi, hangtod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan hangtod sa kahangturan. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinod anon. Kay mingon ikaw, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on, ang imong kamatinod anon. Ang anak ni David mabuhi,
hangtod sa kahangturan. Naghimo ako kasabutan, uban sa akong pinili. Nanumpa ako kang David, akong sulugoon. Hangtod sa kahangturan, ligunon ko ang imong kaliwat. Ug pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Ang anak ni David mabuhi, hangtod sa kahangturan. Muingon siya kanako, ikaw ang akong amahan. Akong Diyos, akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo. Ug ang akong kasabutan uban kanimo, nagabarog nga malig-o. Ang anak ni David mabuhi, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsoon, gisaad sa Dios kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat nga maiya ang kalibutan. Gihimo kining saara dili tungod kay gituman ni Abraham ang balaod, kundili tungod kay mituo siya o gimatarong siya sa Dios. Busa ang saad gipasikad sa pagtuo, aron kini maangkon, ingon nga gasa sa Dios, alang sa tanang kaliwat ni Abraham, dili lamang kanila nga nagtuman sa balaod, kundili niadtong nagtuo usab kang Abraham. Kay si Abraham, mao ang espirituhanong amahan natong tanan. Sumala sa kasulatan, gihimo ko ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Busa ang saad maayo gayud, atubangan sa Dios nga gituhuan ni Abraham, ang Dios nga nagbanhaw sa mga patay o maoy nagbuhat sa tanan, pinaagi sa pulong. Mituo ug milaom si Abraham, bisan sa panahon nga wala na siya'y kalauman, nga mga nakpa busa nahimo siyang amahan sa daghang mga nasod. Sumala sa kasulatan, inguni anak kadaghan ang imo kaliwat. Busa, si Abraham gimatarong sa Dios, gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkabulahan kayod kanila, nga napuyo sa imong balay o Ginoo. Mua padayunon silang mag-awit sa imong kadayganan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malaasap kanimo.
Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jacob mao ang amahan ni Jose. Ang bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga ginganlag Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagataw ni Jesucristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa, naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo o miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw ka hadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag lalaki o nganli siyag Jesus, kay luwaso niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa, sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Sa akong giingon, ugmang adlaw karon mao ang bihilya sa atong pagsaulog nining solemnidad ni San Jose, ang bana na Maria o usab amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Adunay usa ka panultihon nga nagkaingon nga nagkanayon, actions speak louder than words. Permi na ta makadungog niini. Siguro gani atuan na usab ni gagibuhat o kaha nakita sa uban. Ug mao gayud kini ang kinabuhi ni San Jose. Wala siya magbilin og daghang mga pulong diha sa Ebanghelyo. Apan ang iyang kinabuhi nahimong kusgan nga pagmatuod sa matinud-anong pagtuo o pagsunod sa Dios. Ug mga igsuon ko diyan ni Kristo, niining panahon sa Kwaresma, gihatagan kita ug usa ka hilom apan lawom nga ehemplo. Ang ehemplo ni San Jose nga misalig ug mituman sa kabubuton sa Dios bisan sa mga kalibog ug sa mga kalisod nga iyang naagian. Diha sa ato ang balaan nga kasulatan, ilabi na sa Ebanghelyo nga atong gibasa karon, gikan sa Ebanghelyo ni San Mateo o gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas, gihulagway si San Jose ingon sa usa ka matarong og mahadlokon sa Dios nga tao. Nga sa dihang iyang nasayran ang kahimtang ni Maria, wala siya magdali og hukom. Hinuon miduol siya sa Dios. Nagampo siya og namalandong. Sa dihang gipadayag niya ang kabubuton sa Ginoo pinaagi sa damgo, matinud-anon siyang mituman niini. Gipakita ni San Jose ang tinuod nga pagtuo. Usa ka pagtuo nga dili lang makita diha sa mga pulong, kundili sa buhat. Sa iyang hilom nga pagsunod, iyang gidawat ang iyang misyon isip bana ni Maria ug amahan
nga mag-atiman kang Hesus. Mga igsuon ko diyan ni Kristo, daghan usab kita og mga kahimtang sa kinabuhi nga sama ni San Jose nga lisod kaayo sabton. Mga problema, mga kalibog, mga kahadlok. Si San Jose nakaagi sama sa atong mga naagian. Sa kalibog niya, sa kahimtang ni Maria, kung basig na sa'y lain, niya na muhukom ba tadayon. Sa kakulangan, sa kapuy-an, sa dihang nagmablo si Maria, bisag usa ka balay, walay nagpasaka kanila. May pa ang mga hayop nagpasaka kanila. Ug diha sa peligro, sa ilang pagkagiw ngadto sa Ehipto. Apan sa tanan niini, wala siya mireklamo. Hinuon misalig siya sa Dios ug nagpadayon sa pagbuhat sa iyang responsibilidad. Ug mausab kini ang gisulti sa atong bago lang namatay nga Santo Papa, si Papa Francisco sa iyang sulat nga Patris Corde nga miingon siya sa iyang mensahe nga ang Dios diha kanato kanunay nga nagsulti kanato pinaagi ni San Jose nga ayaw kahadlok. Bisan pa og dili nato masabtan ang tanan, ang Dios nagtrabaho sa atong kinabuhi ug makahimo og kaayuhan ug mga kahibulungan nga mga butang gikan kanato. Ang atong gikinahanglan mga igsuon, bisan dili nato masabtan ang panghitabo sa atong kinabuhi, ablihan nato ang atong kasing-kasing sa grasya sa Dios. Busa mga igsuon, gihagit kita nga sundo nato ang panig-ingnan ni San Jose. Ipakita nato ang atong pagtuo dili lamang diha sa atong mga pulong, kundili diha sa atong mga buhat, diha sa pagpasaylo, diha sa pag-alagad, diha sa atong pagtagad sa mga nanginahanglan, diha sa pagbarog sa kamatuoran, diha sa paghatag og hustisya ni atong mga tawo nga wala mahatagi hustisya, ug diha sa atong matinumanon nga pagtuman sa kapubuton sa Dios sa matag adlaw. Mo na mga igsuon kita, isip mga Kristiyanos, gitawag kita nga mahimong timaan sa presensya sa Dios ngadto sa uban. Sama ni San Jose, hinaot nga makita sa uban ang Dios pinaagi sa atong kinabuhi, sa atong kahilom, sa atong pagkamapaubsanon ug sa atong pagmatinumanon sa pagbuhat ug maayo. Kay ang tinuod nga pagtuo dili kinahanglan nga daghang pulong, kundili makita sa atong mga actions. Muna mga igsuon, sa atong pagpadayon ining santos nga misa, mangayo kita sa panabang ni San Jose nga hinaot nga tudluan niya kita sa hilom nga pagsalig ug magmatinumanong pagsunod sa Dios, ilabi na sa mga butang nga lisod nato sabtan. Katong pangutanon ng atong tagsatag sa kakaugalingon, sama ni San Jose, andam ba kita nga mosalig ug mosunod sa Dios bisan dili na hingpit nato masabtan ang tanan?
Karon natong lituko ng atong timaan sa pagtuo, nagatuo ko sa Dios nga mahan nga magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo nga iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria, Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayong gidubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan nga magkagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa masala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi dayon. Amen. Si San Jose, taong matarong, maalamon ug matinud-anon, matinud-anong sulugoon. Gipili sa Dios aron mangulo sa iyang banay. Magampo kita sa atong langitnong amahan, nga itugot niya ang atong mga pangamuyo pinaagi sa pangaman ni San Jose. Muingon kita, amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Labing santos nga amahan, gipadayag mo ang misteryo sa manunubos ngadto kang San Jose, ang taong matarong. Himua nga kanunay kaming andam sa pagtuman sa imong kabubuton. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Gihimo mo si San Jose nga tigbantay sa manunubos ug sa iyang labing balaan nga inahan. Pinaagi sa pangaman ni San Jose, panalipdi ang simbahan sa imong anak, nga gitubos pinagi sa iyang dugo. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Giluwas mo si San Jose gikan sa iyang kagulanan, pinagi sa usa ka anghel diha sa damgo. Tabangi kami dinhi sa among kabalaka, alang sa among inadlaw-adlawng mga panginahanglan, ug diha sa among pag-atiman sa among banay, ug sa mga minahal namo sa kinabuhi. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Ang imong anak, naghago kauban ni San Jose, isip panday didto sa Nazaret. Tanawa ang mga panginahanglan sa mga mamumuo, ug madawat unta nila ang makiangayong ganti sa ilang paghago. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among mga pag-ampo. Magampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan sa kamatayon, nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya, ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Magampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Namatay si San Jose nga gitambungan ni Jesus ug ni Maria. Pinagi sa iyang pangama, sudunga nga mahigugmaon ang mga himatyon ug ang mga namatay, ug itugot kanila ang imong kaluoy. Magampo kita. Amahan, pamatia ang among pag-ampo.
Makagagahom nga Dios si San Jose nagbantay sa mag-amahan sa imong bugtong anak. Iya usab untang bantayan ang imong simbahan diha sa iyang panaw nganha kanimo hangtod nga ang mga matuohon moambit sa himaya sa mga santos digto sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagtunay ko ka Diyos, Amahalang Inon, Nigasalan mo, mga masalay po, ang parubino, nga abot sa'yo ka, ginamasa kamot sa tao. Ang palubino ngabot sa iyong ta, ginamasa kamot sa tao. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong kabut, alang sa pagdayo ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok ni Santos sa simbahan. O Ginoo, sama nga sa amahanong gugma gialagaran ni San Jose ang imong pugtong anak nga gianak ni Maria nga Birhen. Itugot usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan uban ang limpyo nga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug Amay. matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga kami pinaagi sa angayng mga pagdaig magahimaya, magpasidungog ug magsaulog kanimo sa solemnidad ni San Jose. Kay siya ang tao nga matarong nga gihatag mo nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios. Siya ang alagad nga maunungon ug mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagkaama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Hesukristo among Ginoo ug gipanamkon sa gahom sa Espiritu Santo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma. Duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayig. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa Imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Ito aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, may kuha siya og pan, may pasalamat kanimo. May pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini
ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiu sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among arsobispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Hanamo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muhabot ka na ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa iyo ta maingon sa langit. Ang kalanguna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tutuyan
Kahiyan sa pasulay, hinunoa luwas sa kami sa Kautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Kay imo managiharian ang kahumog ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karon ato'y pakita ang timaan nga kita managsuon, panagdait. Kundero sa Diyos nga sa mga sala sa kalibutan. Kaluy ikamin, hatagi kami sa kalihinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo. Apali pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, padalipdi kanunay ang imong banay nga naglipay tungod sa pangilin ni San Jose. Ampingi nga maluluyon ang imong gibusog sa Eucharistia gikan niining altar. Ingon man ang imong mga gasa sa imong kaluoy, imong gihatag. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa panglakat kamo, ug dad-an ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong gabi kaninyong tanan.